So hi guys, nandun sa Matias Barbecue diri sa Mandawi. Ay, palito silang barbecue kay Abrina. Puna na ito pito ka pork man. So ni-order na ko kuan. Pitso, paa, baboy, chorizo. Huwag tanaw na to dito. Ang sa pa yung mga lamig dire. So finally, Abrina sila. So good to visit them. Social distancing yun na. Una, magpili-pili mata karon mo order na lang yun ka. Kadaghan niyo pong mga tao na adir eh. And hopefully, yes, ugma ko na hope di sun mudumo ka mga tao, but cool. So, ari na mo sa AS Fortuna Mandawi para sa inyong paboritong barbecue o balbacoa. Walang barbacoa dito. Sayang hutkan ko, but it's okay. Apa yung sunod? Lagi na kayo naluto. Unsa mo ugma ba yung mga abril mo? Pwede na mukaon ugma? Oh, ingani ra gyapon. Chicken barbecue chorizo. Pista sa mong adere. Alright. Pista sa halip pista de gentle breeze. Oo na. Tulog ta. Posesyon ra gyud bag ulang. Oh, dera. Sunod ni actually na dre. Ayan, nanghatag og mga food ang among village association. The virgins there. Amo ni. So mo na. Uli na mi. Timing sa ni palit mig surprise na pagkaon hasta mi nang hatag mig nami. Special pagkaon from Matias. So, muna, let's go home and let's have an early dinner. Barbecue ta. Kuha ko usa. Oh, kaon ka si Papa. Oh, no. Malas lang, Papa? Hey, that's our dinner. Finally, nakakaon ako barbecue after a long while. Matias Baguette. Thank you so much for watching and stay safe guys. Yeah. Kita ta pohon kay GCQ na. Anay gyapon mo kumpiyansa, mask ka, social distancing o panghunaw.